So sa Bagong Testamento, ang simbahan na. Kaya ang simbahan manggod ang mistikong lawas sa atong Ginoong Jesucristo. So buti pasabot, makasabot siya sa mga nakasulat sa balaang kasulatan nga naman kay naa siya misteryosong kinaiya. Sama sa iyang founder nga si Kristo nga naay misteryosong kinaiya nga di masabot sa pangunahuna sa gitawag og tao. Mo na tungod ni ana kay naa may koneksyon ang maong simbahan kang Ginoong Jesucristo, so makasabot gid siya sa iyang pulong. Di ba? Maka-explain ang simbahan may tungod sa pulong ni Ginoong Jesucristo. So kung naa ka sa sektang gipangtukod ng tao, sabi niya may expect anang interpretation. O sa may expect nato nga pagsabot concerning sa scripture nga wa man sila connection sa divine things, wa man sila connection sa divine founder. So purely human lang yun ang ilang implementation sa ilang interpretation mo nagkatibulaag kay ang tao man gud perfect. Matanawan na sila, interpret na sila silang kaugalingong tawag ining panabot. O, di ba? Tanawa, wa sila man kasi nabot. Not less than 45,000 Christian sects ang milukop sa tibuok kalibutan. Iya-ihay panabot sa balaang kasulatan. Nagpasabot nga humanly implemented ang ilang interpretation sa balaang kasulatan. Not divinely interpreted. Divinely interpreted manggod, buti pasabutan na ang interpretation na ay koneksyon sa Ginoong Hesukristo.